Supply sa kuryente sa probinsya sa Mindanao padayong gihulga dili tungod sa mga power generator sa pantungod sa nagpadayong problema sa pagpamumba, vegetation ug right of way sa mga transmission lines. Tungod niini matud ni Energy Secretary Zenaida Monsada nga nagmugna na si President Benigno Aquino III ug usa ka interagency task force nga mao'y motanaw ug mosiguro sa mga energy facilities. Ato sa meeting sa 7th Mindanao Power Monitoring Committee kagahapon sa Davao City, ang mga power stakeholders miuyon sa pagpasar sa prohibisyon nga magtanom og mga punuan sa kahoy ubos sa transmission o distribution lines, pagsusi sa gidakon sa corporate social responsibility ug mga livelihood program nga gikinahanglan aron masulbad ang problema. Mag-review sab sila sa budget allocation sa National Grid Corporation of the Philippines ug ang posibleng pagpasaka sa budget niini. Reviewon sab sa National Transmission Commission ang right-of-way legal processes ug maghatag kini og listahan sa right-of-way issues nga nakaapekto sa Mindanao. Ang PNP ug AFP tabangan usab sa legal team nga siguruhon ang mga area ato sa enforcement. Ang NGCP kinahanglan usab magbinantayon sa paghatag og impormasyon sa sitwasyon sa Mindanao Grid. Ug tan-awon usab sa PNP ug AFP ang memorandum tali sa NGCP kalabot sa security measures ug ang pag-implementar og joint community policy sa mga target areas ug ang pagtanyag og palisiya nga masiguro ang power plants nga nahimutang sa mga secured areas. Matud sa datos sa NGCP nga adunay 18 na ka mga towers ang gibombahan sa miaging tuig, lakip ang Agosto Kibawe 138 kV line sa Ramain, Lanao del Sur nga kasamtangang out of service tungod kay ang tower number 25 gibombahan ni atong Desyembre 24 ug dili kini ma-access sa NGCP tungod sa right of way issues nga reklamo sab sa mga taga-iya sa yuta. Ang mga adunay issue sa right of way mo ang Baloy ug Pantar sa Lanao del Norte ug Marawi City sa Lanao del Sur.